ng bansa. My only radio for life. With you I never have to be alone. My only radio for life. You're the best friend that I ever know. Magbago man ang ikot ng mundo, one thing that I know, you are my only radio. You are my only radio for life. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod nga mandirigma. Ang mga putaheng inyong mapaminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian. Apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Na hindi ka manok na isabong. Ay, anak, ang putahe. Putahe secret ni Manny. 100 grams of sugar and celery. This is fantastic cooking show. Kini ang akong tugkaran. Salamat kay sa sponsor sa among kanta mga higala. Walay lain kundi si Madam Imelda Papin, ang Vice Governor sa kanang Camarines Sur. Dako kining naong ni Madam Imelda dito sa iyang kuan senador. Dito sa iyang province sa Kamsur. Taksil ka man, labaw na ko. Good morning mga kapamilya. Alas 7:02 na dinatulugay natong i-welcome mga kapamilya nga atong kauban kinabuntaga Senador Manny Pacganern. Para sa'yo ang luto na to. Para sa'yo ang luto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw sa manda. Para sa'yo ang luto na to. Sa wala pa ng buhay, ang kutkot malungos. Wala hatol. Medyo natukan ko gamay. Kalimot kong tulon sa kong laway. Sakit sa kasakusuan, sakit sa mga kalingkingan, sakit sa inyohang buko-buko, pati sa inyohang mga kilid-kilid o mga luta-lutahan. Ay nako, mag-alakdan ipar. Targets many kinds of pin. Ay, usa ka mo sugod senador. Ato sang itimbaya og mayong buntag og happy adlaw na tawhan. Oy. Sa ato ang kauban diri sa ABS-CBN. Ay, sino Atong yan? itimbaya mga kapamilya nga naginusarang teleprompter operator. Oy, teleprompter. Maganda yan, teleprompter ang Atong segment producer dia sa MBM Morelain kundi si Miss Earl Galindo. Happy birthday year. Sa man di naman mamahaw maniud to dire kay na lang ta mangaon. Kaya pala hindi dito gihid ang may buntag Mindanao. Kaya di ta pakaunon. Wala may lokal na to karon. Wala palang lokal na tukar ngayon kasi Birthday ni Earl Galindo. Oo, kuyaw pala talaga sila. Exclusive pala ang birthday. Kasi doon sila nag-ano sa Sa gawas na sila sa to nga barangay. Oo. Tapos senador,
anniversary week karon no sa Maayong Buntag Mindanao. Oy, anniversary week. Kaya pala may mga activities sila. Mhm. Tapos in celebration also the 65 years of ABS-CBN in service of the Filipino. Yes. Kaya nagpasalamat tayo sa Diyos dahil nako 65 na palang maghataw og kalingawan at saka entertainment at saka public service ang DXEB at saka MOR at saka may Buntag Mindanao dahil sa ABS-CBN. Ayun. So, congratulations no. Sa mga nangutana kung cards, mausap pa ba tong Kapamilya Love Weekend nga inyong gihimo nga daghang nahatag og serbisyo? Oy. Ang tubag, yes. Yes. Oh. Daghan kayang nag-PM Kuya Cardo na susayang nga wa ko kaadtuin amo de si Joshua Garcia mo'y nagkutaw sa lugaw. Sayang daw kay bahalag ka to lang daw kuan Wala ka tong lugaw lang daw ilang masir. Bahalag ka tong Maabil. maabil lugaw lang daw kay bakit ang na daw nila si Aljor Abrinica doon nagkut-kut-kut sa tinughong. So, sa mga nangutana ha, kung ano sa maotro, basa nga mo lang yung tubag. Yes. Yes, ang tangi. Atangi. Sa pagbalik. Atangi diba? na niya sa mga pagbalik ng mabalik ang Kapamilya Love Weekend. Successful talaga yun Kuya Cardo, malipayon ang mga tao. At saka kami din na mga employee, mga staff, kami ang nag-service. Napakalami sa paminaw. Yes. Na makikita ng mga tao doon nga nagbagdoy doon, nangingita ng medical, magpa-ear check up, magpa-eye check up. Di ba? Karang mga nangabutan na sa paghigugma, nagpa-eye check up. Nagpabuta bungol. Kaya may eye at ear check up kay nagpakabuta bungol na bisan og wa na gusto sa iya ha, padayon gyapon. Sa mga martir, magpa-eye and ear check up kayo. Oo, kabalo na mong gibinuangan mo, padayon gyapon. Hadlock, di ba? Pero may galing wala si Dr. Richard Mata dito. Ay, wala si Ay, doktor. kung na si Dr. Richard Mata dito. Ako, lingaw sa ngayon, no? Ay, sos, maana ginang, kung ano nagpa-check up man kayo, kanang imong utok nga, huwag mo kay utok. Mara ba ni adlib ni Dr. Oh, Richard adlib Mata? niya. Nya ako biyag adliban niya nga. Ano ako kaminos mas siguro si doktor. Ay, close kami ni doktor. Oo, nagchat-chat nga kami Saka senior niya pala yung video natin. Ay! Yung video-video tayo dito. Niyabot na si Honesto. Niabot na si Unisto, kulot na siyang buhok. Mag-isa nag-isip abot ng kanang portahan sa iya bitong lakir. Lakir, taas mo kayong lakir, oy. Taas mo kayong lakir. Oo, ako gani, maglisog ikong abot, nga nang magdala kong bangkito. Saan ni? Nalagi ni kasunod rin ako an. Oo. Tutugin lang, ay ho. Ay, wala pa si Tracy sa Lunes pa mabalik. Sa Lunes Tracy ya, kuan, kay nag-ano ba siya, busy siya sa iyang mga session. Siya mga jamming session. Siya Gusto ba na mo jamming? Kaya may jamming session siya. Manang bantay-bantay ng mga taga Santa Cruz, Bitaog. Kay sus, nako, balay-balay na si Tita Priscilla. Bantayin ganyan yung mga anak niya. Dahil pa siya pattern. Nabanay pattern ka ng mga pare-parehog naong. Yan ganun na siya letter M. Mau ba? Ay, oo. Ay, may pattern talaga. M nga lugar. M nga lugar. May ganun ka ng B, Bitaog, di pa na. Dili ka. Wala siya makuha diya. Wala siya makuha. At saka kuyaw yan si Ate Prissy. Siguro, Senador, kay M man nga mga lugar yung ganahan. Siguro, basig pon-pon, dito na siya makakuha sa kuhan. Malungon gamay. Ay, nako, mga malungon. Kung wala sa malungon gamay, nasa malungon dako. Pwede po. Di ba? Gusto mga M na yung gusto nga lugar. Mga M, ay, Gusto nako. mga Malita, mga... Uy, malayo-layo na. Sa mga ng M, ganing nga lugar. Kuan ka na, kaning kuan, Mintal. Ay. Basig na sa Mintal, nagkuan ra. Mintal. M, sa mga may M nga lugar, ha? Kuan. Kaya naman yung M nga lugar. Mga M na lugar. Maragusan. Kuan, Montevista. Uy, marami dyan. Di siya ka na naglayang letter nga lugar. Dito gid siya manguha sa letter M. Kuyawa di ani ni. Human naman siya anang Mako. Manamako, Matina. Hapit-hapit ang Matina. Pag human niya kuha sa letter M, lalo niya sa M pod. Asa nga M? Sa motel.
Ay, bantay-bantay lang kayo sa pagdas-das ni Tita Prissy. Ay, Oo, kay ibang klase yan. Hindi ungo yan, hindi wakwak yan. Hindi po na di po na siya kaning sigbin. Pero manuyop. Si Tita Pressy, kung parte na siya sa motor, senador, Ano yan siya sa kuha party? na siya kanang tambutso na siya. Ay, tambutso nga naman. Kuha na siya kanang silent killer. Maganda yan na pang title Silent Killer tapos iyang kalaban kay Kuan Killer Bride. Pero nakabalos gid si Kulas, oh. Nakabalo si Kulas? Si Kulas. Ano sabi Pero ni Kulas? ang last gid na ng mga tuon ni Pressy sa Oh. M do gyapon. Asa nga M? Sa Minteryo. Ay, Tita Prissy. Tita Prissy. Gani malos na si Kulas, Kulas. Hindi ka ba yan tatawag dyan? Yo. Gayo-ayo nakagdaot diri. Dapat taga ni Kulas, oh. Padawag Sabi doon Kulas, ang pinakalas doon mo agtuan kay Minteryo daw. Ako sa Minteryo. Kay diretso lapida. Kabalos sa paling Kulas, oh. Ibang klase talaga ang Wala nanawag. Ay, hindi pa huli yan. Yan ang gusto ko kay Tita Prissy. Hindi talaga padaog-daog yan. Grabe, masuko talaga yan. Naku, humanda ka, Kulas. Magkabikos-bikos ka ngayon. Oh. Hello, Tita Prissy. Tita Pressy. Ah! Alo. Anak ko. Tita Press. Nainangutan natin ni Tita Press ba? Kung mangihilo ka, asam daw ka musod? Isaas, mangihi ko? Oh. Ahem ko masod? Oh. Siyempre, dito sa Inodoro. Mangihi ko, ato di ko masod sa septic tank. Ang sanay ka sa natin, Pres. Ok-ok. Samlay ka. Usa ko kapuan, kinini ang batod. Katuan nga. Tiraon yung ganito. Ayan, Tita Prissy, may naandam ka bang liter sindir dyan? Naadari senador, naadari senador. Doon ay giandam si Naadari. Encilia. Si Encilia. Gisen. Pero Tita Press, great sa talya imong mga OBBCBB diha. Oo. Oy, ako lang itimbaya, no, ang mga taga kinini ang ganing nanginahas na cars. O ingon man si Frido Laurito nga lami kay iyang Barilis cards ay. Uy, kami. Rido, padungdungog gud mi diha. Ano men? Padala ini dirig barilis ko. Pabarilis ka naman, kill. Karon dayon. Karon dayon. Ay, karon na yun. Hala, sige pa. Dito yan sa si Arvin Crisol. Coolness. Mga coolness. Bikini mean. Sige, Tita. Highland day ko noon ni Sir Arvin Crisol nong sa iyong mga kaubanan karon. Oy, baka maminaw sila. Karon sila sa hotel. Basin kayo namin na to kay Kantigo ba magbisaya si Ma'am Tata. Ma'am Tata si. Ay, bitaw no. Kantigo ba magbisaya. Ito kasabot ito sa imo Tita Press. So, Ingon gyud siya gahapon nga. Kami ko na among kaanyag. Ay, oo, grabe talaga. Uy, pagtapad ganini mo sa picture kay Ma'am Tata. Nakaingon jud mi dito nga grabe jud uy. Grabe nagkuan ka na. Grabe nag-level up gid si Ma'am Tata, ikaw nag-level down. Tarunga gyud nag-giskat ya putonta ka. Sipok ganing ko na ko kung kanto ko bidi. Ay, tama rin. Nakita itong, naminam ganda si Kwan, si Ma'am Michelle Calma. Oo. Saan itong gapno ninyo, sir? Oo. May tungod to sa Kwan, katong kinini ang dugay, gipalubong. Oo. Oh, minaw talaga ang mga taga-OBD, no? Pati ang sikyo nila, Pati sikyo. nakalimot na misaya pangalan silang security guard diya sa OBD. Ayaw ilang sikyo nga walang
taga DSWD og naong. Anong dito po yung libang? Dapog suwang way dagway. Di na ka masudlo. Litkan ko ng yaka ni mga ilong na. Atay ka na, di na ka masudlo dito. Nakong sawang way dagoy. Wala na sikyo dito nga. Dito ka sa sikyo nga bangko. Sige, Tita Pres, basahan na ako ni ha. Sige. Salamat dyan niya magdungog-dungog ta sa Lunes. sunod semana pohon. Sige, Tita ayun. Pres. Salamat dyan, Tita Pres. Thank you, Tita Pres. Tawag balik, Tita Pres. Kaya patambagon ta ka. Ayun. Sige, basahin muna natin ang letter Mga CD. kapamilya sa tong sender ka ng buntaga niya na. Kini. Ang akong tugkaran. Tawagin lang magbalik, Tita Pres, kay patambagon ta ka ani kay murag sakto gini sa imuhaning kuhanan ni. Mayong buntag, Senador Manny, Kuya Cards, o Tita Presi. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang CJ, nga taga Mulig, Turil, ning Davao City. Usa ninyo isa-isa ang akong problema, palihog na ko sa pagtugtog sa kantang naguluhang Kilig. Intro na taga may Kilig, be. Tara, Senador, maingon na siya ron. Tara, naingon na. Ano sabi niyo? Paminaw, ha? Kilig! Kilig! Kilig na kilig po yun. Senador Manny, ang ako magong problema, kining akong kaugalingon, inig Oy. mangihi ko. Sobra kaay kong kiligon. Usahay, mabasa agad akong short or pantalon. Inig mangihi ko kay di gid akong mapugnan ang kakusog sa akong kilig, inig mangihi ko. Nireklamo na akong uyab sa kuwa, Senador. Kay usahay manggod, sa sobra kakilig dako, mabasa akong short, manimaho na akong anso. Unsa ba yung buhaton ako, Senador? Aron nga mapugnan ako ni ang akong kilig, inig mangihi ko. Ang inyong sender taga Mulig, si CJ. Ay, nako, problematic yan si CG. Mhm. Marami akong kailang na ganyan. Mhm. Oo, labi na katong naanad ganig dayapir sa pagkabata. Wala sila ang magkaihi-ihi. Napa na sa babae, Ami Paler, kanang kiligon? Oy, Inig mangihi. pag mangihi ang babae ami pala Ayan, mo, sir, kay magkilig-kilig pud mo. Karang murag-murag mo gigitik gamay-gamay. Lai man may kiligon. Oo. Ang hapak. Anya kay nangihi man ka. Sabi hapak ko nimo ni Duro. Ihe ne? Ihi, o mangihi ka. Oo. Ay, sama ka. Ay, hindi. Ay, amin Di ba? Di ba kita yung lalaki nga manghila? Ano? Magkirig-kirig Oo, galang gamay. magkikirig, Pag magkihi. Oo. Layo nga ko naman. Ako, ayaw na, Jod. Agani. Oo. Kilingon po ka, kamo mga kuan. Tiyang ami. Siyempre, alam mo na. Mo ba niya mo kay pagkagamay. Hindi man nakabuk ka naman. Mga anak sila. Tita Pres! Sa problema sa pang-letter sender. Kiligon daw siya mangihi, Tita Pres. Ang pangutana sa imong pangidaron, kiligon ba ba ka? Pagkilig kahit Sa man diay? Ah. kanang akong usa ka kumagko. Oo. Ikuot ako sa kuang sampot. Ah. Nya kuha ko usa ka cake wells. Napakilig kuan jud kanang kiligon kag maayo. Kang ilngig ni mo tinabit. Giang-ango na siguro ka. Kanang ko ka ba mangihi ka ba nang magwiwi ka ba magwiwi wiwi Kanang kuan kanang Kiligon pa ka? unang sidlit. Kang ilngig. Ang unang sidlit.
Da? Lain na kag-amig pud nga kanang magpakilig ka diya. Sa man di? Inig unang ihi sa iyahang, inig ko rin tag agas ng ihi. Oo. Inig hawid niya siyang aping, kilig din na siya. Ano man? Tapos man ang ihi niya mo, dapat niya siyang bugas-bugas. Kairo. Maganda pala yan na maging title ng palabas. Oo, kuhan kilig sa unang sidlit. Ay, wala may oras. Ay, wala nang una sa overtime na pala kami. Tita Pres, salamat, Tita Pres. Sige. No? Motor na ang kaplo sa Kinabuhi version 3.0 level up. For life. Di na yun malalis! Padayon ang paglanog-lanog sa atong kagusog! Kay matod pa sa pinakalabas! Pinakaulahi! Nga nagbagang resulta sa survey! Bantang ng dito. O, di mo to bantang. Batang, dili bantang. Haka, ano siya? Kuya, Announce pag sa radyo. Siya nag-announce, oy. Asa na yung bantang? Sa radyo, balik pa dyan. Ano ko, kung kita karoon bantang daw. Asa, bantang ganun bantang. Music station. Mas mo kaya mga laro pa? Music station. Music Station! Tungod pa na! Hanimasyo! Kilig sa unang sidlit na mo, be. Kamusta na mo? Dagang. Thank you very much. Alis niya la. Din kayo mo. Jinky Otero. Gaw. Salamat kayo, Gaw Ronel Otero. Salamat kayo pagtanaw niyo lo. Mga kaleng. Kamusta mo mga kaleng? Kaya ba ganito Ito ka Kaya mo? Daghan kaayong salamat for making Padayo na mo sa NOR pagkalipay. your one and only Mga number one kandeng mong dagko. music station. Salamat kayo niyo mga kaleng. Mamilabot This ka song is brought to you by GSM Blue Mundo. Make it easy. Pagkat Drink gusto kayo responsibly. walang Kapag kagabi. trigger, let Jollibee deliver. Call hashtag 87000 for Ha? your Jollibee favorite. New Surf Super Jumbo Sachet. Todo sa linis, todo sa bango. Plemex. Basta lagundi. Ay, ang Ang ano? gaan pag may kasama. Ito mo dahil, Impay. Okay, kayo. Ladies' Choice Mayonnaise. Have a creamy Yeah. mayo Christmas with Kapag Ladies' man. Choice. Kasabado. Ang 5? Sabado lang ang 5. Yes, kaya. Manabay mo ko na. Sabay. Kaya ko, may reflux. Sila lang nila sa parang. That song was brought to you by